Mga balaan atong miaging higayon nga nag-uban ta, nagambitay ta bahin sa usara ka bersikulo. Sa tinuod nagisgot na tagkaduha ning usa ka bersikulo kining unang Timoteo 3:15. Karon butang mo balik ning maura nga bersikulo sa ikatulong higayon. Sa akong hunahuna dako kay kining bersikulo ug dunay daghan ni ining bersikulo ha. Gamay pa lang kaayo ang atong nahisgutan. Sa una nga higayon nga naghisgutan ni ining bersikulo, nagtuo ko nga gihatagan nato gibug-aton ang kalabot sa kinabuhi. Og sa ikaduhang higayon gihatagan nato pagtagad ang kalabot sa kamatuoran. Mo botong musulti kaninyo nga niining usa ka bersikulo dunay piho nga description kon paghulagway sa iglesia nga dili nato makita sa laing dapit. O kini nga mga paghulagway sa iglesia nagsulti kanato pag-ayo sa Kristohanon natong kinabuhi ug unsa gyud dapat ang Kristohanong kinabuhi. Sugdan nato sa pagbasa ni ining pamilyar nga bersikulo unang Timoteo 3:15. Apan kun malangan man ko, nagsulat ko aron masayod ka unsaon paggawi sa tao sa balay sa Dios. Unsa may gihisgutan ni ining bersikulo ha? Gihisgot kini kun unsaon paggawi nato diha sa iglesia. Unsa mang matanga sa batasan o unsa mang matanga sa pagkinabuhi ang ikinabuhi nato diha sa balay sa Dios nga mao ang iglesia sa Dios nga buhi, ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. Sa ako nang nahisgutan kining medium mubo nga bersikulo, dunay duha ka paghulagway sa iglesia nga makapaalinggat kaayo o makahuluganon kaayo. Og hinumduman sa gyud nato nga ang basahon sa unang Timoteo sa pagkatinod gani kining una o ikaduhang Timoteo og Tito kining mga basahona gisulat man panahon sa pagka-unlod, decline, o pagkadaot, degradation sa iglesia. Moingon tingali ka nga, wala man ni maunlod. Naunlod ba ta o wala? Ang iglesia sa kinatibuk-an, ang katawhan sa Dios dinhi sa yuta, sa linangkob naas kahimtang sa pagkaunlod o pagkadaot. Nagpasabot ka na nga bisan unsay gihisgutan ning pipila ka basahon alang gyud kanato karon kun matinud-anon ta muangkon gyud ta nga bisan sa atong taliwala dunay kakulang aton aning gipakita sa miaging sesyon dunay kakulang sa kinabuhi o kanang kakulang sa kinabuhi may resulta na sa kakulang sa pagkausa o pagkahiusa. Oneness and one accord. Kulang ani sa pagkausa o pagkahiusa, makasiguro gyud ka nga ang tinubdan niya ng problemaha mao ang kakulang sa kinabuhi. Nagpasabot ka na nga ni biyata sa kahoy sa kinabuhi nga atong tinubdan. Ingon man usab ang kakulang sa kamatuoran nahimong dakong suliran sa atong taliwala. Mo nga mo porsiger kita sa kamatuoran, kaila sa kamatuoran, lig-on nga magpadayon sa pagtulunan sa mga apostol nga mao ang kamatuoran o kana mo preserba kanato panahon sa pagkadaot o pagkaunlod. O sa laing bahin, ang pagbiya sa kamatuoran
Bisag ka ng gamay lang. Gamay nga pagbiya sa kamatuoran mo resulta man sa pagkadaot. Nakita nato kini nga ang gigikanan sa tanang pagkadaot. Sa kapulihay dunay daghang matang sa pagkadaot nga nisulod sa iglesyanong kinabuhi, apan kining tanan usaray gigikanan o kana ang pagbiya sa pagtulunan og pakigambitay sa mga apostol. Sa ning mga adlaw naglaom tang tanan, kitang tanan mo balik kang Kristo nga kahoy sa kinabuhi. Og ni Kristo ingon nga bugtong realidad ang kamatuoran. Ang kinabuhi og kamatuoran mopuno unta sa iglesyahanon natong kinabuhi. Ang kinabuhi og kamatuoran mahimong kining sentro sa atong iglesyanong kinabuhi. Kay kun ingon ni ana mga balaan na nangatong iglesyanong kinabuhi maharmonia na unya. Na kini sa pagkausa o sa pagkahiusa. Labot pa ang Ginoo makabato na sa iyang gikinahanglan. Wala ta maghisgot bahin sa iglesia ingon nga alang ra sa atong pagpahimulos o sa katagbawan nato. Naghisgot ta sa iglesia nga mutagbo sa gikinahanglan sa Dios. Nagkinahanglan siya nga makabaton og realidad sa lawas ni Kristo nga matukod ning panahona. Naaraw niya kini sa mga nidaog sa tanang matang pagkadaot og nagamping nining pagkausa sa lawas og sa pagkahiusa. Okay? Akong gisgutan dunay duha ka talagsaong paghulagway, description niining bersikuloha. Ang una, dinhi ginganlan ni Pablo ang iglesia nga iglesia sa Dios nga buhi. Nganong iyang gihatagan gyud pagtagad? Nganong iyang gipa hatag pagtagad kining pulong nga buhi? Tungod kay sa panahon sa pagkadaot, kining kamatayon niyuhot man kining espirituhanon nga kamatayon, espirituhanon nga pagkadagaang. Makita nato kana sa pito ka mga sulat sa bugna 2 ug 3, labi na sa iglesia sa Sardes. Kining espirituhanon nga kamatayon ni sulod. Usa kini ka sigurado nga ilhanan sa pagkadaot kining kamatayon. O nasayod ta sa espirituhanong kamatayon, usa sa mga ilhanan sa pisikal nga kamatayon, pagkamatay kanimang mga taong patay, dili ni sila musulti, dili ni sila magbanha. O usa sa mga ilhanan sa espirituhanon nga pagkamatay mao ang pagkaamang, kulang sa pagpamulong, kulang sa pag-exercise, sa pagpangalagad sa atong function nga motukod sa organikong lawas ni Kristo. Apan dili lang ta magkatinambagay sa usag-usa nga function na o sulti na. Dili ka na mooy sulbad. Ang sulbad mao ang kinabuhi og kamatuoran. Kung doon na tayo kinabuhi o kamatuoran, musunod na dayon ang pag-function. Busa ang unang mahinungdanong pamulong nga kinahanglan natong bantayan ning bersikuloha, mao ang Dios nga buhi. Ang iglesia sa Dios nga buhi. Noon kining pamulonga, Dios nga buhi, ni pakita kini kadaghan sa Biblia. Sa daang tugon, dunay dili mo kubos sa 14 ka mga bersikulo nga nagngalan sa Dios nga buhi. Ang kalainan dinhi sa Timoteo mao nga ang iglesia gihulagway man ingon nga iglesia sa Dios nga buhi. Dili lang kay kanara ang pamulong buhi nga Dios gigamit sab kadaghang higayon labing minos 15 kahigayon sa bagong tugon sa daghang lain-laing paagi.
Apan muyon ko pag-usab, ang gihatag gibugaton dinhi mao nga ang iglesia, mao kini ang iglesia sa Dios nga buhi. Talagsaon kana. Dili la kini balay sa Dios. Balay kini sa Dios, apan balay sa Dios nga buhi. Padayon ta, basa ta unya atong hatagag pagtagad kining mga detalye. Ang sunod nga yawing pamulong nining buhi nga Dios mao kining balay o kining haligi. Ang iglesia balay kini o ang iglesia haligi. Tingali pamilyar ta sa hulagway sa iglesia ingon nga balay. Apan pamilyar ba sabta sa iglesia ingon nga haligi. Magsugod ta sa pulong nga balay. Kung maghisgo ta sa atong balay, gipasabot nato kining dapit, no, physical nga lugar diin ta nagpuyo, diin ta nagpuyo. Karon tungod nining pandemic na mulong ko kaninyo, dili sa tigumanan, kundi sa akong balay, sa akong Pinoyanan. Kini ang sukaranon nga kahulugan sa pulong balay. Apan ang balay sa Dios talagsaon man, tungod kay ang puloy-anan sa Dios, ang iyang balay, sa pagkatinuod, mauman ang iyang pamilya. Karon naaman ko'y pamilya. Doon ako'y asawa, doon ako'y duha ka anak nga babae, o sila ang akong pamilya. Apan dili sila akong balay. Wala man ko magpuyo nila, nagpuyo man ko nining balaya, physical nga balay. Apan ang Dios, paminaw, niini, ang Dios, nagpuyo sa iyang pamilya. Nagpuyo siya sa mga sakop sa iyang pamilya. Ang hulagway sa dang tugon mao kining nasod sa Israel. Giisip sa Dios ang Israel nga iyang puloy-anan. Siyempre, girepresentahan kini sa tabernakulo o sa kapulihay sa templo. Apan sa pagkatinuod, giisip sa Dios ang iyang katawhan, ingon nga iyang puloy-anan. Bisan pagani, sa bagong tugon, ang puloy-anan sa Dios, dili man physical nga building. Makasusubo gyud kaayo nga sa pagkadaot sa iglesia, sa Kristiyanidad karon, ang mga tao ilang ipasabot kining physical nga building, ingon nga balay sa Dios. Dili man balay sa Dios kanang physical nga building. Nagdako ko sa Katoliko, Iglesia Katoliko, simbahan Katoliko. Nagdako ko ni ana. Sama kani sa kadaghan ninyo. Ako nga kung igsuong laki moadto dito sa misa, tungod kay nga among ginikanan, gusto man ning paadtuon. Apan wala mi magpuyo dito. O kasagaran katong mga ashes dito, muduol na mo, tungod kay magsaba-saba manggod me, o ingnon mi nila, ingnon ko og ang akong igsuong laki. Pagpuyo mo, dinhi sa balay sa Dios. Hilo mo diha sa balay sa Dios. Ang ilang gipasabot sa pag-ingon nila balay sa Dios, ilang gipasabot tong simbahan nila. Ila tong giisip nga building, katong physical nga building nga balay sa Dios. Wala man mo puyo ang Dios sa physical nga tinukod. Ang puloy-anan sa Dios mao ang tao. Mo na iyang gusto nga puy-an. Mo na iyang gusto nga puy-an. Mao nga gusto siyang mo na gusto niyang balayan, no, mo na sa Efeso 3:17 nga si Kristo magbalay sa inyong kasing-kasing. Mo na gusto niyang puy-an. Mo na iyang gustong puy-an.
diha sa mga suludnong mga bahin sa iyang katawhan. Busa ang iglesia kinahanglan nga mahimong balay niya. Nagpasabot ka na nga kita kinahanglan tang mabalay niya. Kita sa tinagsa o sa hiniusa at pabalayon siya dinhi kanato. Pabalayon siya dinhi kanato. Pabalayon siya sa atong taliwala. Pabalayon siya sa uban nato. Kinahangtang mahimong balay sa Dios nga buhi. Kining bersikulohan nagamit sab sa laing pulong nga dili kay ta pamilyar sa paagi sa paghulagway sa iglesia. Nin kini nga ang iglesia mao ni ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. Unsa may gipasabot sa pag-ingon nga ang iglesia mao ang haligi. Haligi kini sa kamatuoran. Atong pamalandungon kini sa kadali tungod kay maingon ko wala kini masayri o nasipyatan ba og sabot nga aspito sa iglesia. Akong gihisgutan nga sa daang tugon ang puluy-anan sa Dios, ang iyang balay, sa realidad, mao man ang iyang katawhan. Apan, doon na po'y dayag nga nagrepresentar ni ana, nga una, mao ang tabernakulo o sa ulahi ang templo. Kung imong basahon, ang basahon sa unang mga hari, sa Kapitulo 7, doon na'y paghulagway sa templo. O ang gihatagag pagtagad, gihatagag gibugaton sa paghulagway naaman sa duha ka haligi. Duha ka dagko nga mga haligi atubangan gyud sa templo nga sa pagkatinuod mo ni nagsangga sa tibuok tinukod, tibuok building. Hulagway man kini sa daang tugon. Apan magsugod ta dito unya mo dangat ta sa realidad sa bagong tugon. Kining duha ka haligi sa pagkatinuod dunay mga ngalan. Nagpasabot kini mga persona kini. Ang mga tao ra may naay ngalan. Ang ngalan sa unang haligi kani si Jaken. O ang ngalan nga Jaken nagpasabot kini og tukuro niya. Maayo kayo nga ngalan. Katong haligiha nagpasabot katong unang haligi ginganlan og Jaken mao nga tukuron sa Dios ang iyang puluy-anan dinhi sa yuta. Amen. Naanataan ang pagtukura karon. Nagkamulo kini, padayon kini. Ang pag-ingon nga tukuro niya, parihara kini kayo sa giingon sa Ginoo sa Matthew 16. Tukuron ko ang akong iglesia. Tukuron niya ang iyang puluy-anan. Parihara og kahulugan. Tukuron niya. O unya dunay ikaduhang haligi nga ni tukma sa una. Diha sa Biblia makita nimo kining numero 2. Ang 2 nagpasabot kini og testimony, panghimatuod. Panghimatuod kini. Dili lang kini usara kundi duha. Naghulagway kini og panghimatuod. Ang ngalan niyatong ikaduha nga haligi mao Boaz. O ang ngalang Boaz nagpasabot kini diha niya ang kusog. Ang akong asawa
kami do nami duha ka anak nga babae, apan karon kung do nami anak nga lalaki, nganla na mo unta sila og Jekin og Boaz, maayo kay nga mga ngalan. Ang Jekin nagpasabot kani og tukuro niya, og ang Boaz nagpasabot ni og diha niya naay kusog. Ang tanang kusog, ang tanang kahimuan, ang tanang gahom sa pagtuman niya na. Doon na siya tinguha nga mobuhat ni ini, o doon na siya kusog sa paghimo ni ini. Panagna gini, di ba? Usa ni ka panghimatuod. Katong duha ka haligi, nagbarog at tubangan sa puloy-anan sa Dios. Ingon ni nga panghimatuod nga ang Dios buhi siya nga Dios. Kung dili pa siya buhi, wala siya kusog sa pagtuman sa gitinguha niyang buhaton. Usa ni ka panghimatuod nga iyang tukuron o doon na siya kusog sa pagtukon nga naman tungod kay siya man ang buhi nga Dios. Iya kining mabuhat. Karon padayon ta tungod kay ang bagong tugon, ang pagbatbat nini sa bagong tugon ni ining haligiha makaikag kaayo. Una na kini sa unang Timoteo 3:15 nagsulti kanato nga ang haligi kini sa kamatuoran. Haligi sa kamatuoran og sukaranan. Niyon kini nga haligi og sukaranan parehas ra kini. Mo nang wala ta maghisgot og kaning sukaranan di ni bulag sa haligi, kun dili haligi mao ra ni ang sukaranan. Kining haligi sa bagong tugon mao ni ang sukaranan, mao ni nagsangga sa kamatuoran. Kining pulong kamatuoran lalo man kini nga pulong o kinahanglan ato ning hunahon pag-ayo mo balik ta ning pulong kamatuoran sa kadali lang tungod kay mahinungdanon man kini. Kigambitay ta dugang pa kalabot sa balay sa Dios nga buhi. Kung mubisita bitaw ka sa buhi nga tao, ang tananan ay gyud. Sa akong likod, kita mo daghan libro. Unsa ka ako nagkatibulaag, nagkatag ng mga libro diya sa bisag asang dapit diya sa salog. Kanya labihan gyud ka gubot. Unya mo sulod ka sa akong balay, matingala gyud tingali ka kapangutana gyud ka balay ba ni sa buhi nga tao? Doon na ba gyoy nagpuyo ni ining balaya? At tungod kay ang balay sa buhi nga tao mo panghimatuod man nga ang nagpuyo ni anang balaya buhi di ay. Buhi siya. Unsa may kahulugan niya na? Mga igsuon, nagpasabot kini nga ikaw ug ako mahimog yung panghimatuod. Kita gyud ang panghimatuod nga ang Dios buhi nga Dios. Tungod kay ang iya kita man ang iyang balay. Kung makakita ang mga tao sa atong pagkinabuhi, makakita sila sa atong ginawian, makakita gyud sila nga ang Dios buhi siya nga Dios. Mao gyud kana unta ang ilang kita sa ilang pagkikontak kanato, sa ilang pagpaniid sa atong pagkinabuhi ug paggawi. Kinahanglan gyud makakita sila nga kinsa man mga tawhana nga ilang Dios buhi gyud. Magamit sab nato ang hulagway sa daang tugon, bahin ni ini. Labi na gyud nga na-impress ko sa basahon sa Daniel. Si Daniel ug ang iyang mga kauban nagkinabuhi sila sa kinabuhi
nga nanghimatuod nga ang Dios buhi. Bisan tuod na ilalom sila sa hari, sa langyaw nga dapit, sa dapit sa pagkabihag, ni tubag sila sa buhi nga Dios. Nagampo sila sa buhi nga Dios. O wala ko maingon nga masupilon sila batok sa hari. Apan moingon ko nga ilang pagkinabuhi nang himatuod nga ang tinuod nilang magbubuot, ang tinuod nila nga hari mao ang Dios nga buhi. O sa Daniel kapitulo 6 dunay piho gyud nga higayon sa ingon ni ana ka nga panghimatuod. Nianing panahon na si Dario naman ang hari. Nitong panahon na sa pagkabihag, doon na mo ko'y pagka sunod-sunod sa mga hari sa Babylonia. Sa panahon sa Daniel 6, si Dario na ang hari. O si Dario ipahamtang niya tong sentensya ngadto kang Daniel. Busa si Daniel iyang tambog dito sa langob sa leon. Gibutang sa hari si Daniel dito sa langob sa leon o murag ang hari na dili man siya uyon kita nini apan sa Daniel 6:20 ningon siya sa pagka-duol na niya dito sa langob ni singgit siya ngadto ni Daniel sa masulubon nga tingog. Nitubag ang hari og niingon ni Daniel, "O Daniel, sulugoon sa Dios nga buhi, ang imo bang Dios nga imong gialagaran sa kanunay nakaluwas kanimo gikan sa leon?" Maminaw, hari ini sa Babylonia. Nagngalan ni Daniel sulugoon sa Dios nga buhi. Yang nakita diha ni Daniel sa iyang pagkinabuhi. Nakita niya sa ginawian ni Daniel. Nakita niya sa batasan ni Daniel. Usa ka panghimatuod nga ang Dios niining tawhana ni Daniel buhi nga Dios. Walay paagi nga kining Daniel nag-alaga di Dios kundili sulugon gini siya sa Dios nga buhi. Unya ang hari pangutana tong pangutana, nakaluwas ba ang Dios kanimo? O ang tubag mo nga oo. Ang Dios, ang buhi nga Dios nagluwas. Nagluwas gyud ni Daniel gikan sa langob sa leon. Busa pipila ka bersikulo sa unahan, sa bersikulo 26, paminawa ang giingon sa hari. Naghimo ko og balaod nga sa tanang ginsakupan sa akong gingharian, mangurog ang mga tao og mahadlok sa atubangan sa Dios ni Daniel, kay siya buhi nga Dios og mo antos hangtod sa hangtod, og ang iyang gingharian dingharian nga dili gyud malaglag, og ang iyang pagbulutan hangtod gyud sa katapusan. Ganahan kay ko niini. Ganahan kay ko niini nga pamulong nga ang Dios nagalan sa Dios. Ang Dios ni Daniel, buhi nga Dios. O ginganlan niya kinig Dios ni Daniel. Nagpasabot nga ang Dios ni Daniel, buhi nga Dios. Duna unta ta ingon niini nga panghimatuod mga balaan. Nga sa atong eskwelahan, sa atong trabaho, sa atong pamilya, sa atong mga kaparyentihan, diha sa atong mga kahigalaan, makaingon unta sila
Ang Dios niining tawhana, buhi nga Dios. Mao kid unta kini ang atong panghimatuod. Kini ang gipasabot sa iglesia nga mahimong balay sa buhi nga Dios. Og ni panay paghari pag-ingon, kining buhi nga Dios na og ang iyang gingharian magpadayon hangtod sa hangtod. Bisan pag doon na may pagpuli-puli sa gingharian sa Babylon, sa basahon sa tala sa basahon ni Daniel, nasayod gid si Dario nga katong mga nangaging mga hari, nangamatay to sila o ang ilang gingharian na tapos apan dunay laing hari, dunay Dios nga maong Dios ni Daniel, dili ni mamatay, dili gyud siya mamatay, o ang iyang gingharian dili gyud matapos. Mao gid kana ang atong panghimatuod mga balaan. Mao kini ang mao ni makita unta sa mga tawo sa kalibutan. Ang Babylonia naghulagway man sa kalibutan sa relihiyosong aspeto niini o sa material nga aspeto sa kalibutan. Sa Bugna 18 makita nimo kini. O mao gini makita unta sa kalibutan nga ni kanato, ug mao unta ni makita sa relihiyon nga ni kanato. Ang kalibutanong mga tawo makakita gyud nga ang atong Dios buhi nga Dios. Ato ning i-aplikar. Himo na ko ning mas practical pa. Karon ang tibuok yuta na ilalumban na ning hilabihan nga pandemic. Doon na may pandemic na sama ni ini, gatos na katuig ang milabay. Apan mo ni una ginghigayon sa akong kinabuhi. Wala may sama nini nga pandemic sa akong kinabuhi. Sa kadaghanan nato tinuod na tungod kay kadaghanan nato upa man kaabot og isang gatos ka tuig ang edad. Apan labaw pa ni ining pandemic, labaw pa ni ining sakit. Doon na pa'y krisis sa pinansyal. Sa tibuok kalibutan nga krisis sa pinansyal, panalaping bahin. Dala no hatod ni ining pandemic. Kini ra ba? Dili. Dugang pa ni ini. Doon na po'y social crisis o doon na po'y political crisis nga hatod niining pandemic o sa krisis sa pinansyal. Ang kalibutan kanunay man yung gubot. Mo magini atong madahom yana. Apan labaw na gini nga ang sa kagubot. Og kani naara ba gyud sa tanang dapit. Murag ni apektar kini sa tibuok gyud nga yuta. Kumusta man unsa may tinagdan sa mga tawo sa kalibutan niini? Unsa may ilang gisulti bahin niini? Miyon sila? Nasayod na mo. Tingali. Luya gyud sila. Nahingangha gyud sila. Napuno gyud sila og kining kabalaka, nahadlok sila. Nahuna sila, mao na ba ni katapusan sa kalibutan? Moabot na ba ang katapusan sa kalibutan? Ang tubag ng pagutan, oo. Mabutay na gyud ang katapusan sa kalibutan. Apan ang akong punto mao nga ang kabalaka sa mga tao sa kalibutan mas labaw pa kaysa kaniadto. Unsa kaha? Kita silang mga tao. Kung unsa kaha kung ang mga tao sa kalibutan maka-obserbar silang mga tao nga dili mabalaka. Wala man ko mabalaka.
Wala akong balaka sa akong kahimsog, wala akong mabalaka sa akong sa akong finances ngano man. Kay nag-alagad man ko sa Dios nga buhi. Kung dili pa buhi ang akong Dios, mabalaka pod unta ko. Mabalaka unta ko kayo. Apan kumusta man ang mga magtotoo o mga igsuon? Bisan mga magtotoo ni Kristo, kung dili ta magpahimulo sa Dios. Ingon nga buhi nga Dios. Kung dili ta mo kontak sa Dios. Ingon nga Dios nga buhi. Mabalaka gyud ta. Usa sa mailag gyud kaayo nga kinaya ni Daniel. Tingali kitang tanang nagbasa sa basahon sa Daniel, muuyon gyud ang mailag gyud nga kinaya nining tawhana ni Daniel o sa iyang mga kauban mao nga nagampo siya. Niampo siya. Tao siya nga ni kontak gyud sa Dios. Ang kontak siya sa Dios sa buhi gyud nga paagi. Ang iyang pagkontak sa Dios dili man to relihiyoso. Dili ka to formal. Wala siya mogampo ingon nga formal lang. Kundi nagampo siya sa ingon nga ang buhi nga Dios nahimong panghimatuod sa iyang pagkinabuhi. Ingani unta puni alang kanato mga balaan. Sama sa akong giingon, dili lang mga kalibutanong tao ang nabalaka. Nakabasa kog article bago lang atol nini nga pandemic. Ang unang gisulti sa article maayo kaayo ningon nga ang nahalin nga Biblia sa tibuok yuta mas daghan pa kaysa unsang kasaysayan ba sa sa kasaysayan. Ang mga tao na sayod bisan mga dili magtotoo. Doon nagyoy nagkahitabo o may kalabutan kini sa Dios o may kalabutan sa katapusan sa kapanahunan. Busa nangita sila naghisgot ba ang Biblia bahin niini o nagsulti gyud ang Biblia bahin niini. Apan kining nag-ingon sab kining article nga ang uluhan hain man ang Dios. Hain ang Dios. Taliwala nini nga pandemic, taliwala nini nga krisis sa pinansyal, hain man ang Dios. Sa ato pa murag nangakusar ba? Batok sa Dios. Nganong ang Dios wala man siya magbuhat aron sa pagpugong niini nga pandemic. Nganong wala man siya gibuhat aron sa pagpreserba sa tawhanong kinabuhi. Nganong wala man siya mangilabot. Dili na sakop sa atong gisgutan karon. Apan musulti ko sa hamubo lang, hain ang Dios. Nagpaluyo siya sa tanang butang. Naa siya sa tanan. Dili tungod kay dili nimo siya makita, nagpasabot nga dili siya aktibo. Labihan siya kaaktibo. Naglihok siya. Naghatag sa katawhan o kahigayunan nga maghinulsol. Nga motuo kaniya maluwas sa dili pa matapos kining kapanahonana. Kining kahimtang sa kalibutan kaluoy ni sa Ginoo. Dili kini paghukom sa Ginoo o dili kini pagpasagad sa Ginoo sa katawhan. Kung dili gugma kini sa Dios ug kaluoy sa Dios ngadto sa katawhan. Bisan pa niya nakuha tingali niyo ang akong punto, dili man ka magtotoo o magtotoo ba ka. Ang kahimtang nga niata karon dako kini nga pagsulay. Dako nga pagsulay. Do na ba kay buhi nga Dios?
Moingon kita, oo, ang atong Dios buhi nga Dios. Doon na materi alawiton. Ang atong Dios buhi. Ingon og hallelujah. Okay? Kung buhi siya, anong nabalaka man lagi ka sa kahimtang sa kalibutan. Kung nag-alagad kita sa buhi nga Dios, maka kita ang kalibutan sa atong panghimatuod. Dili ta mabalaka. Wala ta magtagad niini sama sa ilang pagtagad. Tungod kay naata nagmalinawon ta. Tungod kay doon natay Dios nga buhi. Gamay lang na nga paghulagway sa atong gipasabot sa pag-alagad sa Dios nga buhi. Kung masulod ko sa langob sa leon, ang buhi nga Dios mag-uban kanako dito sa langob sa leon. Si Daniel sama ni Pablo sa Pilipos, okay ra nga inyo kong ibilanggo, maayo okay ra kay ko. Kung makagawas ko sa bilangguan, okay ra po na. Kung nabilanggo ko, okay ra po. Parihas ra kana. Tungod kay bilanggo man ko o dili binilanggo, nakatunan nako ang sikrito. Ganahan ko nini nga pamulong. Gipamulong ni Pablo sa Pilipos 4. Nakatunan nako ang sikrito nga sa bisan unsa mang sirkumstansya makat-on ko nga makontinto. Dunay pandemic, kontinto ra sa gihapon ko. Humaning pandemic, na kontinto gihapon ko. Doon na po laing pandemic baka makontinto na sab ko. Ngano man na katunan nako ang sikrito. Kang Daniel ang sikrito mao ang buhi nga Dios. Og ni Pablo ang sikrito mao gihapon kining buhi nga Dios nga napakalawas diha kang Kristo. Ingon nga espiritu. Og niyon siya mahimo nako mo ni panghimatuod ni Pablo, mahimo nako ang tanang butang. Diha niya nga nagahom nako. Bisan gani gibilanggo si Pablo na side mo niini, bisag na bilanggo siya na kinabuhi siya ni Kristo o nagpadako siya ni Kristo. Akong nakita nga makaikag kaayo nga sa pagsulat ni Pablo sa basahon sa Pilipos, wala siya mo hangyo sa mga magtotoo nga iampo siya nga makagawas gikan sa bilangguan. Sa una-una kung ako pa'y nabilanggo, moingon ko nga ang mga igsuon liyog iampo ko. Iampo ko nga makagawas ko nining bilangguan aron makauban na po ko sa tanang mga balaan. Wala man hangyo si Pablo nga buhaton nila kana. Ningon siya, iampo ko, samtang nabilanggo ko, magkinabuhi ko ni Kristo o magpadako ni Kristo. Pinaagi sa madagayaong sangkap sa Espiritu ni Hesu Kristo. Okay ra nga mabilanggo ko, basta kay makakinabuhi ko o makapadako ni Kristo. Unsay nahitabo? Bisan katong bantay, katong mga gwardiya dito sa bilangguan, nakakita nga ang Dios ni Pablo buhi. Sama ra to kang Daniel. Katong pila sa mga gwardiya na dani nga mudawat kang Kristo. Pinaagi sa pagpanghimatuod ni Pablo. Kana ang gipasabot nga mahimong balay sa Dios nga buhi. Ang atong pagkatawo, ang atong pagkinabuhi. Sa bisan unsa mang matanga sa sirkumstansya nang himatuod nga wala ta mag-alagad sa
patay nga Dios, kunin nagalagad ta sa buhi nga Dios. O dili siya makita. Mga tao haid man siya. Dili man gud siya makita. Apan wala ka na maghimo niya nga dili buhi. Buhi siya apan dili lang makita. Mupadayon ta karon. Padayon ta niining lain nga pulong, kaning pulong kamatuoran. Ang iglesia balay sa buhi nga Dios. O ang iglesia mao ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. Sa gihatagan natong pagtagad kining pulong nga buhi, ang gihiskot ta giunsa sa Dios nga buhi nga napanghimatuod sa atong kinabuhi ingon nga iglesia. Karon unsa may gipasabot sa iglesia nga mahimong haligi og sukaranan sa kamatuoran? Ang pulong kamatuoran, yano ra kini nga pulong, kasagaran kini nga pulong sa English mubo ra kaayo. O gigamit kini sa daghan gyud kayong higayon diha sa Biblia. Apan moingon ko pag-usab, wala kini kaayo masabti. Kadaghanan sa mga higayon, kung maghisgot ta sa kamatuoran, maghunaw-na ta nga kini pagtulunan o doktrina ba? Tingali sa mo ni ang kasulatan nga dili man sayop tuod apan mabaw ra ka na nga pagsabot sa kamatuoran ug usa ra na ka aspeto sa kamatuoran. Sa Griego, ang pinulungan sa bagong tugon, ang pulong kamatuoran aletheia, nagpasabot kini og realidad. O mahimo sab kining hubaron og kamatuoran. Apan doon na kini lalom nga kahulugan nga mao ang realidad. Kini ang real nga butang sa universo. Sugod sa pulong sa Dios o sa Dios mismo o sa Juan 1:17. Ang pulong kamatuoran gigamit kini sa pagtandi sa balaod, kasuguan. Ang kamatuoran ug ang grasya gipares ning duha nining bersikulo ha. Ako ning basahon kaninyo. Magsugod ko sa bersikulo 14 ug nahimong unod ang pulong og ni tabernakulo sa among taliwala o nakita namo ang iyang himaya nga ingon sa bugtong anak gikan sa amahan, puno sa grasya og realidad. Kay nakadawat ang tanan sa iyang kahupnganan og sa nagsapaw-sapaw nga grasya. Kay gihatag ang kasuguan pinaagi ni Moises, niabot ang grasya o realidad pinaagi ni Hesukristo. Ang grasya o realidad gipakapersona kini diha ni Hesukristo. Siya ang realidad, siya ang kamatuoran. Munang niyon siya sa Juan 14, ako ang dalan, ako ang realidad o kamatuoran, ako ang kinabuhi. Busa, kung doon na kay Kristo, doon na kay grasya. Kung doon na kay Kristo, doon na kay kamatuoran. Kung maingon ta nga ang iglesia mao ang haligi, panghimatuod, ang sukaranan sa kamatuoran, wala ta mo ingon nga ang iglesia mo ni haligi sa korek nga pagtulunan nga naas kasulatan o panghimatuod ni sa korek nga pagtudlo. Kung dili, niyon ta nga ang iglesia usa ni ka panghimatuod ni Kristo ingon nga realidad sa universo. Mao kanay atong giingon. Inyo ba kining nakuha? Mo padayon ko. Sa daang tugon dunay kasuguan. Giingon nako sa Juan 1:17, sukuhay kini sa kamatuoran o sa kasuguan. Ang kasuguan sa daang tugon, sama kini sa litrato o hulagway sa realidad sa bagong tugon nga mao si Kristo. Karon, nagtan-aw mo
sa digital nga dagway nako. Dili gyud na ako, dili na mo'y realidad. Ang inyong nakita digital lang nga hulagway nako. Kung makaanha lang ko sa Malabon, makita ninyo ang realidad. Apan, pasensya, hindi man ko makaanha diha karon. Ang daang tugon mo ni hulagway, litrato. Ang tinuod niya na mao si Kristo. Si Kristo ang realidad sa tanang positibong butang sa universo. Siya ang realidad sa tanang positibong butang. Kung basahin mo ang Colossus Kapitulo 2, naghatag kinig mga sanglitanan sa mga butang sa pisikal nga kinabuhi nga mga landong. Mani gamit ni Pablo nga pulong sa Colossus 2 nga landong. Sama kini sa doon ako'y lawas, unya ang kahayag, mohayag kanako, kini mo ni tinuod nga persona, o sa akong luyo, doon ay anino. Ang anino, dili na mo ay realidad. Ang katong persona mo to'y realidad. Ang landong, ang anino, nagsulti lang nga doon ay realidad. Di ba? Ang tanang positibong butang sa universo, mga landong lang. Nagsulti ka na to, nga dunay realidad niining positibong butang. O kana nga realidad mao si Kristo. Sama pananglit basahon nako kaninyo ang Colossus 2:16. Busa ayaw tuguti nga dunay muhukom ninyo diha sa pagkaon o sa pag-inom, kung bahin ba sa pista, kung sa bagong bulan, kung sa adlaw nga igpahulay, nga landong sa mga butang nga moabot, apan ang lawas iya ni Kristo. Dunay daghang butang dinhi. Kalanon, hulagway day ni. Ang Dios gimo ni ang tao nga kinahanglan mukaon. O buhat sa taniya nga kining pagkaon may tinuod nga pagpahimulos kanato. Kabalo ba mo nga ang pagkaon hulagway lang ni? Nga ang tinuod nga kalanon mao si Kristo. O ang tinuod nga pagpahimulos mao si Kristo. Sama sab sa pag-inom, sama sa pista, sama sab sa bagong bulan o sa adlong igpahulay. Kining tanan mga landong lang sa mga butang nga moabot, apan ang lawas, ang realidad niya nga landong mao si Kristo. Matahom kini. Okay. Mo padayon ko, nagpasabot kini nga dili lang ang atong pagkinabuhi manghimatuod nga buhi ang atong Dios. Manghimatuod sa bangatong pagkinabuhi nga si Kristo mao ang realidad sa tanang positibong butang. Mga igsoon, alang niini. Kinahanglan tag Iglesianong kinabuhi nga dili formal, dili relihiyoso lang, dili legal, kundi puno gyud og Kristo. Exhibition no? Pagpasundayag ni Kristo ingon nga realidad. Kinahanglan nga kung ang mga tao muanhi sa atong taliwala sama sa gingon sa unang Korinto 14, kung muabot sila sa atong prophesying meeting, makaingon gyud sila sa pag-obserbar nila sa pagpropesya sa mga balaan, makaingon gyud sila tinuod nga ang Dios naa gyud taliwala ning mga tawhana. Tinuod gyud ang Dios, real gyud ang si Kristo. Kini laing bahin ni sabni sa atong panghimatuod. Nagpamatuod ta nga ang Dios nato buhi, nagpamatuod ta nga ang Dios tinuod. Mo sulti ko
Doon na po idugang kalabot sa kamatuoran. Usa sa negatibong bahin o usa sa positibong bahin. Gikan ning mga basahona sa unang Timoteo. Adunay striking nga pulong nining mga basahona una ikaduhang Timoteo. Naghiskot si Pablo pipila sa mga balaan inyong sabton nga dili kini pulong gisulti ngadto sa mga dili magtotoo. Pulong kini nga gisulti ngadto sa mga magtotoo. Pipila kanila wala makatunong bahin sa kamatuoran. Wala sila katunong. Sama kini sa mutira bitaw ka sa igunon. Apan ang nitipas man wa katunong, wa kaigo. Wala sila kaigo sa igunon. Lahi man ang ilang naigo. Ako ning basahon kining mga pipila ka mga bersikulo. Ningon siya, nining butanga dunay uban nga wala makatunong na saag sa mga walay pulos nga pagtabi-tabi. Nagtinguha nga mahimong magtutudlo sa kasuguan. Imbes nga magtudlo ni Kristo ingon nga realidad, ila man gitudlo ang kasuguan nga landong lang. Basa po lang bersikulo, sama sa mga takna nakaton sila nga magtinapulan. Panumbalay lang. Dili lang kay tapulan sila, kundi mga tabian sab o mga hilabtanon nga nagtabi sa mga butang nga dili unta angay nilang isulti. Ngilngig po ning ilang trabaho. Sayop ning matang sa pagpamulong o panghimatuod. Mupadayon ko kung dunay bisan kinsang manudog lahi nga mga butang o dili mo sugot sa mahimsog nga mga pulong. Ganahan ko ning pulunga, himsog nga mga pulong nga iya sa atong Ginoong Hesukristo o sa pagtulunan nga subay sa pagkadiyosnon. Nabutaan sila sa garbo, walay pagsabot, nagsakit hinuon sa mga pakiglalisay o mga pagbingkilay sa mga pulong. Mo ni nahitabo kun mo biya ta ni Kristo ingon nga realidad. Dunay mga papangutanahay, pakiglalisay, mga pagduda. Doon na pwede ka mga bersikulo ang akong isulay pakita kaninyo nga sa una ikaduhang Timoteo. Doon ay linya nga doon ay nga sayop nga mga pagpamulong wala makatunong pagpamulong kini bahin sa mga butang nga bahin sa Dios. Naapod sa kasulatan apan wala katunong. O unsa may igunon, unsa may target nga ang tanan nato matunong ning atong tanang pagpamulong. Ang atong target mao gyud anta ang pamatigayon sa Dios sa bagong tugon. Si Kristo nga atong kinabuhi, si Kristo nga realidad nato. Mao kanay atong target, mo na igunon nato. Ayaw gyud kalambigit niini mga pakig bingkilay, pakiglalisay, mga pagduda. Ang gigamit natin ng mga pulunga. Maka nunayon nga na dunot sa ilang hunahuna o nahikawan sa kamatuoran. Dugang pa, apan likayi ang kalibutanon kawang nga mga sulti-sulti kay mosamot pa kini ngadto sa pagkadili Diosnon og molamay ang ilang mga pulong sama sa gangrina. Uban nila si Himeneo og si Filito. Kanang matanga sa wala pagkatunong, kanang sayop nga mga pagpamulong, sulti-sulti, mohatod na sa mga balaan sa espirituhanong kamatayon. Mo gangrina na sa espirituhanong gangrina. Og ang himsog nga pulong mo pabuhi sa mga balaan. Busa dunay relasyon tali dinhi sa kamatuoran o sa kinabuhi. Kung
doon na tay husto nga pagpamulong sa kamatuoran, doon na tay kinabuhi. Mga igsuon, ato ning tapuson sa ingon niini sa nanon ko'y positibong nota. Sa panahon sa pagkadaot, sa panahon sa pagkaunlod, ang atong gikinahanglang buhaton ang paagi sa pagkuriher sa tanang dili himsog. Ato rang dawaton ang himsog nga mga pulong mao kanay paagi. Og naa na kini sa ikadawang Timoteo nga doon natay kahibulungan nga pamulong sa 2 Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan kininhawa sa Dios. Unsa nga pulong kini? Kung tanaw nimo ang Grigong pulong dito, literal kini nga translation sa Grigo nga pulong. Theo nga mao ang Dios, nostos nagpasabot o gininhawa. Busa gininhawa sa Dios ang iyang pulong. Ingon nga gininhawa sa kinabuhi sama sa Juan kapitulo 20. Iyang giginhawa ngadto sa mga tinun-an. Ang namulong siya, ang iyang pagpamulong, mao ang iyang pagginhawa, mao ang iyang pagginhawa, mao po iyang pagpamulong. O giingnan niya sila, dawata ninyo ang Espiritu Santo. Pinagi sa iyang pagginhawa sa pulong niya, ilang nadawat ang Espiritu. Ingon nga realidad niya ng pulunga. Inyo ba kining nakita? Mao nay paagi. Mao nay paagi nga maluwasta gikan sa kamatayon, mo nay paagi nga maluwasta gikan sa pagkadaot. Mga igsuon, kinahanglan mo ginhawa ta sa pulong sa Dios sa tanang panahon. Og ang kahulugan ini, makahuluganon nga gigamit niya ang pulong gininhawa. Pwede tang dili mo kaon og dugay panahon. Kinahanglan sa tang mukaon sa pulong. Kinahanglan sa tang mo inom sa espiritu diha sa pulong. Pwede ka mabuhi nga dugay kang mukaon. Mubo ra pod ang atong panahon kung dili ta mo inom. Apan dili gyud magdugay kung dili ka mo ginhawa. O ko kabalo kung sa world record, apan pila lang ka minutos. Dili ka mo ginhawa, pila lang ka minutos. Tapos patay na dayon. Ang pulong sa Dios mo na itong kalanon. Ang pulong sa Dios mo na yung atong ilimnon. Ang pulong sa Dios mo na itong gininhawa, mo na itong hangin. Tungod kay ang Espiritu, mauman ang realidad niya ng pulunga. Kada adlaw, labi na gyud sa buntag, kinahanglan gyud ta nga mo pahimulos nining himsog nga pulong aron do natay panghimatuod sa atong pagkinabuhi. O nga ang iglesia mahimong balay sa Dios, o ang iglesia mahimong haligi o sukaranan sa kamatuoran. Okay, katapusang usa ka gamayng punto, o kini mao ang si Timoteo o si Tito, mga espirituhanon niya ning mga anak. Sigon sa history o sigon sa bagong tugon, si Apostol Pablo wala man siya maminyo, wala siya mga anak. Apan doon na sa espirituhanon nga mga anak, o duha sa espirituhanong mga anak, si Timoteo o si Tito. O nining tulo ka basahon, una, ikaduhang Timoteo o Tito, makita nimo ang daghang mga pulong, nganlan ako sila inamahan nga pagtambag. Usa sa mga function sa amahan nga mao man ang pagtambag. Ang inahan maora ang pagtilog o paglipay. Apan kining amahan kinahanglan man nga mutambag. Kinahanglan siyang mo hatag og mga sugo
mga instruction. Musa makita nimo ni mga pulong nga diha sa una kaduhang Timoteo og Tito. Kanunay gisa mo ingon nga hangyo ko kaninyo. Mo seryoso man gani siya usahay, min siya seryoso gid ko mutambag kanimo. Solemnly charge you. Kung ang imong espirituhong amahan serious solimno kung mo sugo kanimo, seryoso na kana. Akong gisulat ang pipila kaya ako mangging nakita inyo ning pwede ninyo sulayan. Akong gitun-an ning tulo ka basahon 42 kalaylahing mga sugo nga gihatag ni Timoteo og ni Tito. Hatagan lang muna ko ay mo kabalaka. Di na ko ihatag ning 42 tanan. Pipila ra akong ihatag ninyo. Una, kalagyo. Kalagyo. Sugo na. Sugo ka na. Kalagyo sa mga pangibog sa pagkabatanon. Nasa 2 Timoteo 2:22. Ikaduha, mahimo kang sumbanan. Mahimo kang sumbanan. Sugo ka na. Unang Timoteo 4:12. Ikatulo, bantayan mo ang sugo. Unang Timoteo 6:14. Ikaupat, bansaya ang imong kaugalingon ngadto sa pagka-Diosnon. Di ba? Tambag ka na. Bansaya, mga igsuon. Exercise ngadto sa pagka-Diosnon. Unang Timoteo 4:7. Ikalima, likayi ang binuang nga mga pangutana. Kabalo taon saon pagbalibad, paglikay. Dili tanang pangutana maayo. Dili kay nangutana sa katawo nimo, maayo ka ng pangutanaha. Dunay panahon pod nga binuang nga pangutana. 2 Timoteo 2:23. Usa pa sa unang Timoteo 6:12, awaya ang maayong pagpakigaway. Awaya ang maayong pagpakigaway. Lahi na sabna nga sugo, nga tambag. Busa mga igsuon, mao ginunta ni ginawian nato diha sa iglesia. Magawi gidunta ta nga ngon nga buhi sa balay sa Dios nga buhi, ngon nga panghimatuod nga ngatong Dios buhi siya nga Dios. Og ang haligi og sukaranan sa kamatuoran mo ni panghimatuod nga ngatong Dios tinuod siya, real siya. Siya ang bugtong realidad sa universo. O maka-practice ta niini, makakinabuhi ta niini sa pagpahimulos sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mao ang sudlanan sa kinabuhi o sa kamatuoran. Kung tandugon na to ang pulong sa Dios sa husto nga paagi, makakuha tag kinabuhi o kamatuoran aron ang iglesia mahimong panghimatuod sa kinabuhi o kamatuoran. Mauban kaninyo ang Ginoo sa mga igsuon mo work out unta niya ang tanan niyang gi-release kanato dinhi hunong ra ko dinhi.